Human sa pagkikalayon sa City of Dalisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda sa DPWH nakigsabot na usab ang City Tuda sa Land Transportation Office alang sa ilusad nga massive operation batok sa mga traffic violators nga mag-agian sa Cebu South Coastal Road sa habig sa dakbayan sa Talisay. Kini usa ka paagi nga gitan-aw sa City Tuda nga makasulbad sa mga disgrasyang natala sa maong daan. Human nga sudlang sa duha ka buwan, moabot sa 243 ang natalang disgrasya nga may upat ka kinabuhi ang nakalas. Matod ni Joy Tumulak nga random checkpoint himuon sa mga personnel sa LTO-7, HPG-7 o City Tuda. Samtang katong masikop sa City Tuda, gawas sa citation ticket, ilang ireklamo usab sila sa City Tuda sa LTO-7. Bisan pa man nga yano lang ang kalapasan sa trapiko, sama sa obstruction, reckless driving o uban pa. Tumong nini aron na disiplina ang mga driver. O formal complaint, ang kining maong violator, tawago ni sa LTO, ikaw lang lang atensyon, sa pinahan sila, unya mapakita sila dito sa opisina, unya human kung panalitan dili sila mapakita sa opisina, that's the time na mo-issue dayon og alarm ang LTO. Kunya kung panalitan mag-renew sila, di sila automatic maka-renew,